Sausa ka. Totoo sa aking paningin, ngunit nang ikaw ay Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ena. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, luha. ikaw ay RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga bye-bye lady. Agat naman tatampo, nagdasangan nga. Ena. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Ina. Jolito, Ang tinuod, duga naman ko nakagusto nimo pero karon ako makahigayon og sulti nimo ini. mao ba? May chance ka ako. Dili pa ka nako matubaglit. Ako panahon-naon. Uy, mao ba? Nanguyab day ni Mas Jolito? Ote, Ay niya, managisugot. wa pati uy. Nga naman. Nagduduha pa man ko ti uy. Nga naman, dili ka ganahan niya. Oh, okay naman si Jolito te. Buotan man siya. Aw, kung ganahan ka niya, nga no paantusan pa man ni mo ang tao. Sukta na lang na. Ay, tinuod, Ina? Imo na kong gisugot. O Jolito, uyab na ta. Yes! Salamat kayo, ha? Salamat kayo, Ina, nga uwa ko nimo pantusag dugay. Basta kay isaad lang gid ha. Nga dili ko nimo binuangan. Promise na ko nimo, En. Nga ikaw na gyud ang akong mahalon ug wa nilain pa. Salamat, Jul. Jul, nganong kitamang ko nimo dinhi? Magunsa man ta dinhi? Anin ako masukod kung tinuod ka bagyod nga nahigugman ako, En. Jolito. En, Jul, ayaw. Mahadlok ko. usa may mong kadlukan. Mamaptuso niya ko. Nga numadlok man ka. Nga di man ka nakupasagdan kung mumabdos ka. Basta ha. O lagi, pasagdi lang ko sa kabuhatan, okay? Ina. Ina. Ang ano nag-una-una man in town ka, uy. Walang gina mo kapugni ang among kaugalingon, te. Unyon-saon naman lang kung mamabdos ka. Niingon man si Jolito, te, nga dili ko na ko niya pasagdan. Maayo lang unta. Wa naman ko riklaha. Kuyawan ko inida. Magpalikog pa si test. Aron ako ni maklaro. Ara, positive. Mabtos ko. Recorded by X Thunder Gaming. Mahinoon nga mabdos ka. Nalipay ka nga mabdos ko? Uy, kay mahimo na kong amahan. O niya, unsa may plano nimo ining atong kahimtang karon? Maglibil lang una ta. Ha? Mag-live-in? Maglibil lang una ta. Unya na lang ta magpakasal kung makatigom na ko. Unsa man, okay ra nimo nga magtigom lang una ta. Wa ko'y mahimo. Kinian naman eh. Mabdos naman ko. Sige day.
Kay mangita kog atong kapuyan. Naunsa man ka? Nanghupaw manggug ka. Nagunaw na lang ko sa atong kahimtang, day ba? Nga naman day dong. Gamay ram kay ang silod din sa ato, day. Nya, hapit na ba ka mga anak? Unsam day plano nimo dong? Mularga ko sa Manila, day. Ha? Imo kong biyaan dong? Dili sa ingon nga biyaan. Mangita ko kayuhan ba kay hapit na biya ka mga anak. Namgog ko'y amigo nga iya kong dado sa Manila. Dong. Dong, unsa gud ni? Nagdahan naman lagi kagbag. Mularga namin sa Manila, day. Imo gid kong biyaan dong. Kinahanglan nga ako ning buhaton, day. Kay para ni sa tong kaugmaon. Ug sa maabot sa natong anak. Dong. Sige, natira ko ha. Kay naghuwat na ako nga akong amigo. Kay Cebu pa ba ami mo agi. Ayaw ba kalibot pagpanawag na ako, ha? O day, amping dani ha. Amping ipod ang umabot na tong anak. Ikaw sad. Pag-amping dito. Sige, atira ko. Amping dong. Mao day nga gool kinagnaong nimo. Kinilarga des Manila si Jolito. Ote. Ato siya dito manarbaho kay dako-dako man ang sweldo dito. Mausad lagi, uy. Hansaon manggod nga, gamay rin ang sweldo din sa ato. Ay nalagkul-kuol diha. Hunang-hunaan na lang nga para sa inyong kaayuhan ang gibuhat ni Jolito. Kumusta naman ka, dong? Okay na ko diri, day. Salamat din sa kwarta nga imong gipadadong, ha? Pero sa ganing ka mga anak, day. Karon sunod buwan dong, mga anak na ko. Unsa man mo pauli ka? O day, mupauli ko. Kay gusto na ko nga nakuha ng panganak ni mo. Bantay, ha? O lagi, promise na nako ni mo. Ingon ka mo pauli ka. Nanganak naman lang ko, amang ka mo pauli. Sorry kayo, day ha. Usa ko manggod nga na busy mo sa trabaho. Sige lang, day. Kay kung magatigom na niya ako, mo pauli ko din sa ato. Bantay ka, ha? O lagi. Sige na, kay matrabaho pa ko. Sige, dong. Amping nga ha. Huwag amping isa ng atong anak. I love you, day. Naunsa man is Julito? Dili man mo tubag kung tawakan. Maayo ka ni message siya. Dili ko makatubag nimo kay busy ko sa trabaho. Busy day siya. Onya na lang kumukontak niya. Kumusta man si Jolito? Nanawag ra siya nimo? Wate, kay busy pa siya sa trabaho. Awan si busy sa trabaho. Nga, nag-inom siya kauban sa mga barkada? Tinuod ka, te? Ha, lagi. Kaya nag-post man sa Facebook yung barkada ng akong friend. Namakak sa Jolito nimo. Unsa? Maayo kay imo nang gitubag. Pasensya na ka rin, ha? Busy lang yung ko sa trabaho. Pero lang gani, nagkandami sa mong mga gamit para ibaligya. Busy yung kay ko sa trabaho, rin. Busy sa trabaho? O busy sa tagay?
si tagay ba, uy? Nahibaw ko nga wa ka magtrabaho ron, Jol. Naa kasi mong mga barkada nakigiinom ka. Oh. Naunsa man in taon ka, uy? Mura makagway pamilya? Mura makagway anak? Magsige na malay hinoon kag tagay diha? Di ba na ka magpakabana diri namo? Tausam ka, uy. Gamay nga kalipay mo pa ng initan. Di ba kakon manggod ka? Paingon-ingon pa ka nga busy kas trabaho pero ang tinuod di ay busy kas tagay. Dili na ko makaagwantay ning imong batasan, Julito. Maayo pag magbuwag na lang ta. Ina, Akala ko ikaw ay ahon sa dilim. Dili na nako makaya ang batasan nga gipakita ni Julito nako. Maong ako na lang gyud ang nibuhi sa among relasyon. Sa pagkakaron, naningkamot ko nga mabuhi nako ang akong anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita may higalan, kaagi ni Ena, nga taga bye-bye lady. Uban sa awit ngayon, kipangayo, awit kadikulan, luha. Hindi ko na kasayo ngayon ay naglaho. Ang mong kaagi, gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Porzuelo, garing, gabas sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kaya sa ingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kakawit. I-address lang nining talamanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag